Kaila mo ani insektuha oh. Kanindot niya og color. Mura siya og bakukang. Grabe kanindot eh. Kita akong insekto dire. Murag bakukang taas kay. Sino yung dunggan? Yawan oh, kaila mo ani taga sa kaigtiil. Yay! Insektong tambayawan. Kanindot niya og color. Mura siya may pagkabakukang pero wala na siya sungay. Wow, kadako sa grasshopper. Muna sa insektong grasshopper. Kita nang gingon ani kadako ang grasshopper. Sige siya. Tapos sa iyahang kamot. Guys, nako'y nakita na insekto. Muna siya yung firefly. Tanawan ninyo, siga na siya. Tanawa. Ba nagsiga? Kilap-kilap no. Ito nga nagdagayag. Oh, kada ko nagsiga. Ang firefly. Insekto nga ant. Ant, hakot. Oh, pugihan kay sila no. Di pa nagkarga nila na ilang makaon. Gitabangan jud. Ilang ikarga. Wow. Nabuutan kay sila. Ikarga ang ilahang mga anak. Ano siya mga hakot? Hakot na insekto.